Matats. Safety na. Karong adlaw mga tats, kosinero sa tano, balidili ta mo tabang og habwa og isda sila kay maglungag ta. Sa bagay, trabaho mong gyapon eh. Pero ang nindot magud ani mga tats kay makalamang ta sa ila kay una ta mo kaon. Bali nagrasyahan ta karong adlaw mga tats kay upat ka bangka ang nidonggo nga isda or upat ka bangsihan no. So atong tan-aw naman nanagat mga tats, samtang naglungag gud dito, tanawang managat mga tats, nagkaon na sila una diha kay namalit na sila sudan nga balbakwa. Ako kay na may pinaksyo nga sobra gabi akong gikuha kay akong ipare sa bahaw kay mouna ko og kaon sa ilaha kay lisod na maulita mga tats na mapas mo na punta. Sa bagay mga tats, asa ka kitag kusinero nga ulihi mo kaon sa pagtilaw pa lang dani mo nakatilaw na ka, so una jud ka nakakaon no bago sila. Pero ang akong giuna magud ra mga tats kay gitak ang pamanato atong nilungag ang bahaw sa og pinaksyo mo nang gitira sa nako diya kay bangil-bangil dipinsa sa taman hapon nga trabaho mga tats kay upat na kabangka ni donggo so madugay-dugayan jud diha mao nang bangil-bangilan sa nato para sure jud nga di ta makuyapan na ng dalan or basig matagag ta ng dagat. Unya kay giistapan pa man ang habwa mga tats kay wa pa nagkasinabot sa presyo mo nang ato sa ipakita ang atong mga amigo diha no. Kaning isa mga tats ako ning amigo jud nga suod katong isa og kini mga tats amo aning head libor. Siyempre ang operator nga kapitan. Pagkahuman mga tats atong duolon atong kauban no kay katulogon naman sila atong binuangan. Hoy paspasin daw diha. Naunsa? Hinaya maglihok. Kasabaan mga tats ba? Una na to kasaba mga tats kay kita mo una na ani kunop jud ta. Kay sogra, mga tats, joke lang to ha, basi manukol hinuon ni, panglabayon tag banyira o isdaan ni ron na, nabunog jud daan ni. Ang tinuod mga tats, mabuutang gani akong amigo, kung mga og sudanon ni mga tats, manghatag jud ni sila. Sila trabaho, ako mga tats, kusinero. Fake na, luto man ta, trabaho mga po ni. Mori kusinero mga tats, nga di manambok. Og di magdugay matas kisugna na paghabo ang isda no kay nakasinabot na ang buyer ug ang tag-iya. So sila na nakabalo ato kung pila ang presyo. Pagkataud-taud matas na human og habwa ko napansin ninyo ginahakop niya matas kay ginabutang niya sa container. Kini nga container ilahang common kana iyang ginahakop niya ginabutang niya sa container iya po ng bahin matas. So kada isa ana sila naa sila mga bahin-bahin. Di lang kay sila. Matas ha, magpanghatag ako ang bahin. Atchop ng sudan ng matats. Gitugangan. Very good. Kisa matong anghel naghatag. Matats, nidugangan jud. Nahuman naman naghabuak mga tats, gitagaan naman tag sudanon. So kanina pong sudanon nga akong paksiwon. Ako ni paksiwon mga tats para makakaon na sila kay ako human naman kog kaon sila nilay bahala mo kaon ani. Matats. Safety na. Ay ko ya. Madagkan tayo. Dali na siguro isa ilang pagkao. Mao ni sunod nga bangka mga tats, baliw pati ka bangka no. So ato nihatagan niya sa to, amigo na to nga mananagat. So malipay na sila mga tats nga magpasalamat na sila nga ampo na to sa lawod nga unta dagan sila kuha. Ana ra man naman nanagat mga tats. Simple lang ang anuan nila sa to ha. Good. Tibay ning lagi na ba? Oh. Hello guys.